Ginoo, salamat kayo nga niining gabi una, among tun-anasad ang imong pulong, ang among tima, Jesus, o kini Ginoo, gituyo namo kini, kay gusto namo nga ikaw mahatagan og dako kayo nga importansya sa mong kinabuhi, kay diha lamang kanimo makabaton kami sa kaluwasan. Salamat nga tubagon nimo ang among pagampo karon, kay amo ning gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, niining gabi una, ang ato karon nga pagtuon, giuluhan na sa nato Jesus crucifixion. So, ang crucifixion ni Jesus, kadtong panahon nga si Jesus gilansang dito sa cross. So, mao ni ang ato nga hatagan o pagpamalandong, kay importante kaayo kini siya nga ato ni siya nga masabtan manigugma kung makaigsunan ang pagka-importante pagka mahinungdanon ni ining crucifixion ni Jesus dito sa Calvary. Nindot kay ni mga kaigsunan. Inyo makita sa atong nga slide nga nindot yun kayo ang nahitabo o dili man siguro nindot kon atong tanaon ang mga kapait nga nahitabo sa kinabuhi ng Ginoong Hesus ni atong panahonan, pero mahimo kini siyang nindot tungod kay ang sakripisyo ni Ginoong Hesus dito sa cross, ang iyang crucifixion maghatod manato og kaluwasan. So makaigsunan, mao kini ang ato nga pagpamalandong nining gabi una. It's the crucifixion of Jesus Christ. O ang ato nga teksto atong makita sa una nga Pedro, kapitulo 2 ngadto sa 2 versikulo 24. He himself bore our sin in his body on a tree, that we might die to sin and live to righteousness. By his wound you will be healed. Sa ato pang binisya makiigsuunan nga gitransit didto sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanang mga sala aron dili na kita magpakasala. Kung dili magkinabuhi na nga matarong, pinaagi siya mga samad, kita nangaayo. So, si Ginoong Hesus, mipasan sa ato nga mga sala. Dito sa cross, aron mahimo ta nga matarong, aron mahimo ta nga putli, o aron makabaton ta og kaluwasan. O pinaagi siya mga labod, sa iyang mga samad, sa mga bunog nga iyang nagian, nakabaton ikaw ug ako ang tibuok nga kalibutan sa kaluwasan nga iyang gihatag alang sa matag usa. Now, gusto nako nga niining gabi una atong hinumduman ang mga nanghitabo sa wala pa si Jesus gilansang sa krus ug sugdan nato kini sa pamalandong didto sugod sa Last Supper, sa katapusan nga panihapon. So, inyong mahinumduman nga dito sa panihapon, because this is the Passover, singabot na ang Passover, si Jesus o ang iha nga mga tinunan, niadto sila sa upper room, unya, naghimo sila og katapusan nga panihapon. O samtang nanihapon sila, nagdungan sila sa pagpangaon, iingon si Jesus, ang usa kaninyo ang magatugyan kanako. Ang usa kaninyo maga-traidor ka nako. Ang usa kaninyo, magluib ka nako. O pag-ingon yun ni Jesus niya na, ang mga disipulo ni usa, Lord, dili na mahitabo. Ingon ang uban nga, Lord, dili ko makahimo ana. O hangtod miingon si Judas, Lord, labaw na nga dili ko makahimo ni ana. Pero kung sa ingon ni Jesus, imuhang gipamulong. O gumani ato nga panahuna sa ilang nga pag-istorya dito sa kananan, si Judas makaigsunan, migawas, o miadto siya dito sa chief of the priest, unya nakikita siya dito, o niya iyang gisultihan ang chief priest, kung pila man ang iyang ihatag, kung iyang itugyan si Ginoong Hesus ngadto kanila. O ato sang mabasa sa Banal nga Kasulatan nga ang Sanhedrin kauban ni Caiaphas o sa iyahang mga sakop dugay na nga nagtinguha
nga nangita gyud sila og paagi nga si Jesus ilang mapatay. Ang ilalang problema kay panahon kini sa mao sa pista sa Passover, unya kung himuon nila ang pagpatay, basig magkategori ang hinuon ang mga tao, kay dunay mga grupo nga musimpatya ni Jesus, unya doon na po'y grupo nga gusto nga patyon si Jesus, nga ilang nga grupo, so nalibog sila og unsa sila nga buhaton. Pero nahimo gyud ni Judas Iscariote nga miadto siya sa Chipres og unya iyang gihatagan og bili nga si Ginoong Hesus gibaligya niya. Og kamo na sayod nga in just 30 pieces of silver si Jesus gipresyuhan og sumala sila nga sabot si Jesus iyahang itugyan ngadto sa mga kaparian, ngadto sa Sanhedrin o sa mga sakop sa mga Sanhedrin kay mauman ang ilang nga plano. While si Judas miadto dito sa Sanhedrin, miadto siya dito sa Chipres mga kaigsunan. Si Jesus miadto dito sa Gethsemane. Usa ni siya ka paborito kaayo nga lugar ni Jesus, the place of Gethsemane. Unya uban siya mga disciple, kuman nila og panihapon nanggato sila dito, unya giingnan niya nga diri lang mo napita kay moadto siya sa unahan kay dito siya magampo sa Ginoo. Unya giingnan ang iyang mga sakop nga ayaw mo katulog. Pagtukaw kamo og pagampo. Kay dili na madugay itugyan siya ngadto sa kamatayon. O gisulti na ni Jesus nga manghitabo kini. So dito sa Gethsemane, abi ninyo mga hinigugma kung makaigsunan, gitawag ni siya og a place where my Savior's agony. Nga, niining lugara, gibuhos ni Ginoong Hesus ang ihain taon nga mga kaguol, ang ihain taon nga mga stress mga kaigsunan, ang ihain taon nga mga kabalaka, because He was also a human as we are. Though naapod siya in nature that He is divine, but at this time, mga kaigsunan, as He is about to go into the process of saving humanity, He was in human nature, mga igsoon. So, Jesus was praying. Imong mabasa sa sinulat ni Luke, nga si Jesus at this time, sa diha nga, gipakita sa Ginoo kaniya o unsa ang mahitabo, unsa ang ordel nga mahitabo ni anang panahon na og hangtod sa iya paglansang dito sa cross sa nakita kana ni Ginoong Hesus, mga hinigugma kong makaigsunan, gipaningot siya og dugo makaigsunan. So dili basta-basta ang mao nga ordel nga si Jesus is about to go through ni anak mga mao nga sitwasyon. Nga kanang agian niya kining mga kapait kalisod, dili ni basta-basta nga kahimtang kay iya nang nakita daan ug unsa ang pahitabo. And it is only to the grace of God and the Holy Spirit nga mosustain kaniya anha siya makapadayon. Ogo niya while Jesus was praying, mga igsoon, miabot si Judas Iscariot. O kauban sa bata-bata sa Chipres, kauban sa mga elders, o kauban sa mga Romanhon nga sundalo, ilang naabtan si Jesus dito sa Gethsemane. Og sumala sa ilang kontrasinyas nga aron mailahan niya og mailahan sa mga elders, mailahan sa mga sundalo og kinsa si Jesus ni halok si Judas. This is a betrayal case, mga kaigsunan. Nga halok sa paglimbong. O yang gihalukan si Jesus og diha-diha dayon ang mga sundalo ila dayon nga giaristo si Jesus. Sa dihang ilang giaristo, mga kaigsunan, active kayo si Pedro. Aktibo kayo si Pedro. Energetic kayo siya. Nagdala siya og pinuti. O pag kita niya nga aristoon si Jesus, gitigbas dayon niya, mga kaigsunan, ang dalunggan ni Malchus, bata-bata sa high priest, natangtang in taon. O niya, gipudyot ni Jesus, gibalik pagtaod. O gingon si Jesus, Pedro, ibalik lang imuha nga pinuti. Kaya ang tao nga mabuhi sa pinuti, mamatay usab diha sa pinuti. So gibalik ni Pedro.
O si Jesus, gidala siya sa mga Romanhon nga mga sundalo o kauban sa mga elders ngadto paingon ni Caiphas. O didto sa tubangan ni Caiphas, gi-interview nila si Jesus. Tungod kay gusto nila nga tagaan og sala si Jesus. Gusto nila nga pangitaan og sayop si Ginoong Hesus. O gani, kung nahinumdum mo sa atong pagbasa sa atong mga Biblia, nangita silang duha ka tawo nga naghatag og pagtumo-tumo sa gisulti ni Jesus. Ug tungod niya na, si Jesus sa mga tumo-tumo nga mga istorya, silutan nila. Ilang pahamtangan nga kini si Jesus ang ngayan gayud nga pagapatyon. Labi na sa pagpangutanan ni Caiphas nga ikaw ang Mesiyas og niingon siya nga sumala sa imong giingon. Og tungod niya gigisi sa high priest ay yang sinina og nang dili na kinahanglan obedensya, naghimo siya og sulti nga blasphemy si Jesus og takos siya nga pagapatyon. O kay dili man ang hukmanan sa Sanhedrin makapatay, makahatag og balaod nga patyon si Jesus, so gidala nila ngadto sa gobernador nga si Pilato. O niya gidala nila didto. Ano, this is still the puto makiigsunan nga sa diha nga si Jesus ni angkon siya nga siya ang Mesiyas. Gisagpa siya makiigsunan. Gisuntok siya makiigsunan. Kay this is a blasphemy against God. Kay ang Ginoo lang ang adunay otoridad, the Mesias lang ang adunay katungod ni ana og dili sila nagatuog nga si Jesus mao ang Mesias. Mo manggani nga hangtod karon ang mga Hudiyo nagpaabot pa sa Mesias. So ilang gisagpa, ilang gisumbag makiigsunan, gilud-an nila si Jesus. Tungod kay dili sila motuo ni Jesus that Jesus is the Son of God, that Jesus is the Messiah. But of course, ato na nang natun-an sa una natong gabi nga si Jesus is the Messiah, that Jesus is the Son of the living God. So, makiigsunan, mauni ang nadangatan ni Jesus. Gisumbag, gilud-an, gikulatak, o niya, gidala nila si Jesus. Paingon dito sa Sanhedrin. O paingon dito kang paingon ngadto kang Pilato. Og ang gisulti ni Jesus nga Pedro, samtang nangaon sila dito sa Last Supper, Pedro, karong gabi una, dili pa makatugtugaok ang manok og katulo, imo na kong ilimod. And this is what happened. Tinuod yun. Kaysa diha nga giimbestigar na si Jesus sa Sanhedrin. Doon ay usa ka babae nga miduol kang Pedro, di ba? Ikaw kauban man ka anak ni Jesus? Ay si Pedro makiigsunan, iya nga gilimod. Pagkatataod nitugtugawak ang manok, og si Pedro nasubo gyud siya kaayo nga ang gisulti sa Ginoon natuman. Nga iya ra ba yung gisulti, Lord, dili jud pwede nga ako kang ilimod. Pero natuman yun, sumala sa gisulti ni Ginoong Hesus. O dili lang siya. Lakip ang mga tinunan. Lakip ang mga tinunan. Dili lang si Pedro, kundi ang iya sa mga kauban, they denied Jesus all the time. Pagkapait kayo sa nagian sa ato nga Ginoo. He was denied by his disciples. Usa sa iya mga disciple, ni-betray sa iya, gibaligya siya in 30 pieces of silver. Makaigsunan, dili basta-basta ang nagian ni Jesus ni ini nga gabi una. Unya, samtang dito na si Jesus, sa tubangan ni Pilato, gipangutanan na sad si Jesus. Unya, gidala siya dito sa Chipre, sa mga elders, o gisumbong si Jesus, batok, gisumbong nila si Jesus, nga si Jesus nagpangulo og rebellion. So, grabe gyud kayo ang mga akusasyon. Pero dili na ta matingala niya na. And you read the story in the scripture nga mao kini ang mga nahitabo. Unya, privately,
di pangutanak ni Pilato si Jesus. Ang si Jesus, wala lang siya tingog-tingog makaigsunan. Unya, wala mangyoy makita nga sala si Pilato kang Ginoong Hesus. Of course, si Jesus putli ug matarong man siya, wa mangyoy makita nga sala nga na kaniya. So, di ana nga panahon na si Jesus gipresentar ni Pilato nga wala siya nakakaplag og sala ni Jesus. I find no fault against this man. Wala siya nakakaplag. Ligdong, matarong. Kita siguro gyud nga makit-an taog daghan nga kalapasan. But to Jesus, wala yoy bisan nga gamay. And again, gipresent ni Pilato si Jesus nga walay sala. Pero unsa ang nahitabo makaigsunan? Ang mga tao nanyagit sila nga si Jesus gyud ilansang sa cross. Si Jesus gyud itugyan ngadto kanila. Og niingon si Pilato, I find no fault to this man. Busa nikuha si Pilato og tubig. Unya siya nang hunaw, wala ko'y labot, wala ko'y sala nining tawhana. Labi na, nga si Pilato, gisultihan sa iyang asawa, do nothing with this man, because this man, wala ni sala. I have troubled last night. Kay padamguhan siya sa Ginoo. So, muna nga si Pilato, he did nothing against Christ, kundi nang hunaw lang yun siya, kay dili na niya mapungan ang mga tao nga tuwa dito. Nga gipanguluhan sa taas nga sa sirduti. And of course, behind the scene is the devil who is working very hard, who is inciting the people nga ilahagiyod nga si Jesus ipalansang dito sa cross. So, the people shouted, crucify Jesus, and His blood will be upon us. Grabe kayo ang giingon sa mga tao. Itugyan si Jesus, ilansang sa cross, o ang iyang dugo, dinhi kanamo. Of course, makaigsunan, as we go into history, atong makita nga Jerusalem in AD 70 gitugyan sa Ginoo, and they were scattered throughout the world. And that is one nga punishment nga ilang nadawat nga na sa Ginoo because they crucify Jesus, our Lord and Savior. So here, Jesus was presented, and si Pilato nang hugas siya mga kamot, and the people shouted, crucify Him. O kuman sa pagpanghugas sa kamot ni Pilato, itugyan niya ngadto sa mob o sa mga tao nga gusto nga si Jesus ilansang dito sa Kalbaryo sa cross. O diha-diha dayon, ilaha nga gihubuan si Jesus makaigsunan. Gihukasan nga si Jesus, ilaha nga gilatigo makaigsunan. O gunya sa mga latigo nga ilang nga gihimo mga sundalo sa Romanhon o ang mga tao nga tuwa palibot dito. Grabe ang ilang gihimo nga nihimo ni Jesus. O wa pa gyud sila matagbaw, human nila og dapat sa ato nga Ginoo ilang gikuronahan og tunokon. Akong ma-imagine, pagkasakit siguro kaayo sa mao nga mga korona nga tunok. Murag mga alambre o mga dili man ni alambre makaigsunan, kahoy man ni, unya na ay kahoy nga kanabitawng daghan kaayo og tunok. Unya mao na ang gipurma, gikalo. Imagine mga kaigsunan, muna gitungtong sa ulo ni Jesus. Imo nang mapaminaw ba nga ang tunok makaigsunan nidulot sa panit sa ulo ni Ginoong Hesus. It was painful. Sakit yun kayo. And this time, Jesus was in humanity. Naasya siya ang pagkatao. So iya gining feel ang kasakit makaigsunan because He was in a mission to save humanity. So grabe kayo ang kapait.
nga iya nga giyagian ni ini nga gabi una. Then human, gipapasaan siya sa krus. Gipapasaan siya sa krus. Siguro mga buntag-buntag na ni makaigsunan kay kaadlaw ni megasugod. Si Jesus, ilang gipapasaan sa bugat nga krus. May kuruna pa. May kuruna pa nga tunukon. Gilatigo pa. Imagine, if you watch the Passion of Christ, imo nang makita, makaigsunan, pagkaluoy gyud kaayo sa ato nga Ginoo, sa iya nga flight, sa iya nga paingon, siyang paglakaw paingon dito sa Golgota, aron ilan siya dito sa cross. You can just imagine how painful ang nagian ni Jesus. Ang mga pagbiyay nga iyang nagian niya adtong panahon na. Siguro kung si Jesus magtanaw o mag-review sa mga nanghitabo niya sa una, siguro makahilak siya siguro. Magtanaw siya sa kugalingon nga grabe ang iyang pagantos, pero malipay po siya nga na successful siya sa pagluwas sa mga katawhan. And there was a time nga di na gyud kaya ni Jesus ang pagpasaan sa krus. Natumba na gyud. O giguyod na lang nila si Simon nga taga Sirinhon nga mo ipapasanon sa krus aron makaabot dito sa Golgota. Kaya si Jesus, ikapoy na gyud kayo. Bilar niya ng gabi una, gikastigo siya, gisumbag, gikulata, gisipa pa gyud siguro, pero wala no gihisgutan nga gisipa, pero gisumbag, gisagpa, giludan. Grabe gyud kayo ang pagpanamastamas sa ato nga Ginoo. And that is how cruel ang mga tao ni atong panahon na ngadto kang Jesus. And it's so sad nga ang mga tao nga iyang gipili nga who is supposed to be nga iyang katawhan mao pagyud ang naghimo ug wala midawat kaniya. How come nga ang mga tao nga righteous unta mao man ang nagtugyan, mao man ang naghimo niya og dili maayo. So si Simon nga taga Sirinhon mo ni padayon sa pagpasaan og hangtod miabot sila dito sa Golgota. Pag-abot nila dito sa Golgota, as we read from the scripture, si Jesus ilahang gilansang dito sa cross. Imagine, ang mga kamot ni Jesus gilansangan mga igsoon, tiil o kamot. Unya, ako ma-imagine ba? Nga kanabi taong si Jesus kuman og lansang, sakit na daanan ang paglansang. Unya, kanang ipatindog ang krus. Unya, natural magbitay ka. Unya, ang lansang sa imuhang mga kamot. Pagkasakita siguro kayo nga magbitay ka. Unya, ang lansang mao ang mulang ang naggunit nimo nga nagbitay ka. Pirti ka pait, pirti ka sakit. Ang mao nga sitwasyon nga gianto sa ato nga Ginoo. Dili gyud basta-basta manigugma ko mga kaigsunan. Grabe gyud kaayo ang iyang giagian. Para lang yun nga ikaw, ako, maluwas gikan sa kamatayon. Gihimo ni sa atong Ginoo tungod sa iyang dakong gugma, tungod kay gusto gyud niya nga dili ang tao forever nga mawala diha kaniya. Gusto niya ang tao nga luwason sa ato nga kahimtang. So, ato makita si Jesus, gipasaka na siya, gilansang na siya diha sa krus. Of course, atong nahibalaan nga doon na po'y duha ka mga tao nga kauban niya nga gilansang sa krus. Grabe gyud kayo ang mao nga panghitabo. Makasusubog yun. Si Mary, the mother of Jesus, magtanaw siya, dili niya makaya. Ang mga disciples, wala na, nanaga na, dili na makaya. Ang uban mo balik, mo tanaw naman po siguro, dili yun makaya makaigsunan. Grabe yun kayo ang mao nga sitwasyon. Now, I would like to give some important points makaigsunan at the cross. Nga dito sa cross makaigsunan, before Jesus died, abinin niyo, dunay 4 ka mga miraculous event nga nahitabo dito sa panahon sa crucifixion. 4.
no, 5 mga kaigsunan. 5 ka mga miraculous event ang nahitabo dito sa Kalbaryo sa cross. Sa diha nga si Jesus gibitay. It was believed to be nga mga udto niabot sila dito sa Golgotha. The Skull Mountain. Kalabira nga bukid makaigsunan. Bato. I was there. Tining maong dapit nga Golgotha nga gituhuan nga si Jesus gilansang. Imug yung makita nga ang maong bukid murag yun og gihimo og skull. Murag yun og kalabira nga bukid nga mga batuon usab. Og dito si Jesus gituhuan nga gilansang sa cross. O ba ni ining tulo ka mga tao, duha ka mga tao. Maigsoon, ang una nga miraculous nga nahitabo dito nga nakita sa mga tao, there was total darkness for 3 hours. So, tulo ka oras, mga tulo yun ka oras. Gikan sa udto hangtod sa mga alas 3 hapon, there was total darkness in the place. There was the total darkness sa maong lugar manhigugma ko makiigsunan. The Calvary was in total darkness physically. The sun refused to see the crucifixion of Jesus. Ang adlaw mi refuse nga mutan-aw siya sa crucifixion ni Jesus. It symbolizes that the world was in total darkness of sin in crucifying the sinless Son of God. So muni ang pinakaubos gud kaayo nga kahimtang sa tao diha sa pagkadautan when the people crucified Christ. There is no other time in history nga ang kalibutan naagyod sa pinaka ngit-ngit sa iyang espirituhanon nga kahimtang when man crucified their Savior. Wala na'y lain pang pinakangit-ngit nga panahon sa kasaysayan sa kinabuhi, and that was the time when man decided to crucify our Lord and Savior. At the cross, we saw the unfathomable wickedness of man, but Christ, with His matchless love, offered His life to redeem the fallen world. So sa cross, makaigsunan, we saw the unfathomable evil of man. Dili yun matungkad. Grabe yun nga pagkadautan sa tao. But we saw also the matchless love of Jesus. Dakong yun kayong gugma si Ginoo alang sa ato nga kinabuhi. So there was that darkness nga nagpalibot sa maong lugar dito sa Jerusalem, dito sa Golgotha. And mind you, my brothers and sisters, the place was intact with the angels of God watching, and also the devil angels are also watching. Dili lang makita sa mga tao, but all are watching what is unfolding ni adtong mao nga sitwasyon na. There was the total darkness that symbolizes that the world was in lowest situation, sa lowest condition sa iyang pagkadautan sa pagkatao. The sun refused. I have said, makaigsunan, the sun refused to shine upon the crucifixion of Jesus at Calvary and was shrouded in total darkness. The darkness symbolizes the world's profound state of sin, evident in an act of crucifying the sinless Son of God. At the cross, we witness the unfathomable wickedness of humanity. However, Christ, with His matchless love, offered His life to redeem the fallen world. What a sacrifice for the Son of God. Bisag dautan kayo ta, He did it for us. While we were yet sinners, Christ died for us. That is in Romans. Ikaduha makigsunan, nga atong makita nga milagro nga itabo dito sa panahon sa crucifixion. When Jesus has give up His horse, sa diha nga ni-expire na ang iyang kinabuhi makaigsunan. The veil in the temple was cut into two. Ang tabil dito sa templo makaigsunan
na bahin. This symbolizes nga pinaagi ni Jesus, doon na natay access direct nga to si Ginoo. Dili na moagi makaigsunan sa sirduti dinhi sa kalibutan. But we can now directly come to God the Father, to our Heavenly Father, through Jesus Christ, our Lord and Savior. So, this is very meaningful, mga kaigsunan. Nga ang nag-ulang sa tao o sa Ginoo, pinaagi ni Jesus, nagisi, giablihan na mga kaigsunan. Ogo niya si Jesus, mona'y nagpatiliwala kanato o ngadto sa Ginoo. So in Jesus, mga kaigsunan, symbolically, ang iyang pagpakamatay dito sa cross, ang iyang pagdupa, ang usa ka kamot, mikabot samahan, o ang usa ka kamot, nagkabot sa mga tao, aron kita ma-reconcile. So what a symbolic event, mga kaigsunan nga nahitabo. The bell was open, and Jesus stood on our behalf between the Father and between humanity. And another miraculous thing nga nahitabo dito sa Calvary, mga kaigsunan, there was a violent earthquake. Kusog kaayo nga linog, mga kaigsunan, nga nahitabo. There was darkness. There was darkness for about 3 hours. Then unya ang veil, mga kaigsunan, ang tabil dito sa sanctuaryo naabli. Then there was that earthquake. Kusog nga linog, mga kaigsunan. Kusog kayo nga linog, mga kaigsunan. And what does it symbolize? The violent earthquake signals that the earth's foundation cannot bear the cruelty the Son of God is going through. It has too much to bear that the world's Creator would bear the world's sin. So the helpless, the earth did quake violently. So, imong makita, bisan na yung nature, mga kaigsunan. Murag ni-react ang nature. Nga, the Creator of the world, gi-crucify sa tao, nga gihimo niya. There was that earthquake. The rocks, ikaapat, mga kaigsunan, the rocks were divided. Ang mga bato usab, mga kaigsunan, nangabuak. Mura ba og boat ipasabot, mga kaigsunan, nga ang rock, mga kaigsunan, it seems nga misyagit sila, mga kaigsunan, nga why did you do this to the Son of God? Siguro kung makasulti lang siguro ang mga bato. Why did you do this to the Son of God? Brothers and sisters, what an event nga dili masabtan nato ang mao nga panghitabo. But that event was very important alang sa kaluwasan sa mga tao. And that is why kini nga panghitabo nga na-recorded sa balaan nga kasulatan, naghatag ka na to og usa ka pagpamalando nga dili basta-basta ni nga mao nga panghitabo. Dili basta-basta ni nga event nga nahitabo. Tungod kay kini nga maong event, this is one and its only kind nga nahitabo that the Son of God was from heaven, the anis kalibutan, unya magpakamatay alang kanimo o kanako, aron iya kang luwason, iya kang dad-o ni ani langit nun nga puloy-anan. What a love of God alang sa iyang mga binuhat. Ikalima, nga ato nga makita o nahitabo ni ining crucifixion ni Jesus. Sa diha nga namatay si Jesus, sa diha nga si Jesus misyagit, mga kaigsunan, and give up his host. It is finished. At his last breath, mga kaigsunan, sa diha nga namatay siya, the grave was open. Ang lubganan, di ba, naglinog, nangabuak ang mga batok. The grave was open. Hasta po ang mga lubnganan sa mga matarong was open. Ogo niya ang mga righteous nga mga tao nang gawas gikan silang lubganan
og miadto sa balaan nga syudad sa Ginoo didto sa Jerusalem. Ug unya ang uban kanila nakigpakita ngadto sa mga tao didto sa syudad. Ug ang mga tao nangahibulong, ug ang ubang mga tao na-convince, na-converter sila. Nga, ang ila di ay nga gipatay, it was Jesus. It was indeed the Messiah. It was indeed the Son of God. Nga ilahang gipatay makiigsunan. Sa buhi pa sila, sa buhi pa si Jesus, wala sila makonverter. But when Jesus died, with all the event nga ilang nakita, now they were convinced that this person, that the Jesus nga ilang gipatay, is the Son of God. And no wonder, nga atong mabasa sa unahan, makiigsunan, in Luke, atong makita, in Acts chapter 2, nga si human pagkamatay ni Jesus, nagwali ang mga disciples with the Holy Spirit. There were thousands of people were converted because of the event nga nahitabo diri makiigsunan sa crucifixion ni Jesus. This led to thousands of people in Jerusalem and throughout the neighboring places that they accepted Jesus as Lord and Savior. Because one of that, ilang nakita nga ang mga righteous nga mga tao nabanhaw o nagpakita nga na kanila. These righteous people nga nangabanhaw is a witness that Jesus is a very powerful God. Nga siya yun tinuod yun ay ang Mesiya. Siya yun ay tinuod ang pagkabanhaw, ang kinabuhi o ang pagkabanhaw ang gisulti ni Jesus. Kaya ang mga tao, ang mga righteous, pagkamatay ni Jesus, they were resurrected. Very significant, mga kaigsunan, that at the death of Jesus, the righteous were resurrected. And with all the things nga nahitabo, nasaksihan ni sa mga Roman soldier. And one of that is a centurion. Sa ato pagkapitan sa mga sundalo sa Romanhon. Saksi gyud siya. Kay siguro siya ang gi-assign nga milakop ni Jesus. Siguro siya ang gi-assign nga nag-escort gyud gikan pa dito sa garden of gikan pa dito sa garden mga kaigsunan. Ang sa nga garden na hinumdum mo mga kaigsunan in Gethsemane, gikan pa dito, paingon dito kang Kaypas, siguro paingon pa gyud dito kang Pilato, siguro kining mao nga kapitan mo ni siya ang in charge. Og naa siya mga sakop nga gauban, og witness yun siya sa tanan nga nahitabo dito. Siguro usa siya mga sakop, siya ga-order nga dugha nga ang kilig ni Jesus og buhi pa ba? So, he was a centurion. Og sa iyang nasaksihan kining tanan mga nahitabo, nakaingon siya, truly, sa pagkatinuod, this was the Son of God. Dili lang siya, kundi ang uban usab niyang kauban ng mga sundalo, niyukbo sila makaigsunan. Truly, they acknowledge that this is the Son of God. Brethren, the death of Jesus, wala masayang. Kay bisan pa ang nag-torture niya, bisan pa ang nagdakop niya, sa diha nga si Jesus gilansang sa cross, siya miila, siya midawat nga si Jesus is truly the Son of God. So, naapo ay mga sitwasyon sa kinabuhi sa mga katawan sa Ginoo nga kung mubarog yun sa pagalagad, unya maabot ang panahon nga dunay paglutos. Unya sa panahon sa paglutos, ikaw patyon o sa dihang gipatay ka, ang imong nagpatay na kumbertir hinuon sa kamaturan. So dili basta-basta ni nga sugilanon. And this is the case of the centurion. And in the stories ato nga reformation, pinaagi sa record nato makaigsunan sa history. Daghang gipanglutos nga makatawhan sa Ginoo. They boldly stand for the Lord. Unya ang ilang
pagbarog sa Ginoo, ang nagpatay nila, ang nagluto sila na converter in the future. So, mubarog lang yun ta, mga kaigsunan. Mubarog lang yun ta. Kay kininagyan ni Jesus, it could also happen to us. And to many of us. And I just hope na kung maabot ni nga maong sitwasyon, makabarog kita by the grace of God. Kung nakaya ni Jesus, kung iya po tang ubanan, makaya po nato na. Kay mo man ang gisaad, nga kung iya tang ubanan, bisag unsa kalisod, magamadaogon na yun ta. At the trial of Jesus and on Calvary, Satan and legions of his angels were present to instigate the people, making the suffering of Christ more brutal. Yan yung gi-incite ang mga tao ni Satan nga, himuon yun ito yung brutal yun ang kamatayan ni Jesus. Brutal yun kaya ang suffering magi ni Jesus. It must be cruel and inhuman yun ang pagabuhaton. The devil aimed to inflict grievous physical and emotional pain on Jesus, hoping against hope to force Jesus to surrender and abandon his mission. Kay grabe na kayo ang torture, grabe na kayo ang mga kasakit na ni Jesus, mga latigo, mga sumbag, mga tindak, mga kaigsunan. Grabe na yun kayo. So gusto ni sayawa nga buhato ninyo ni Jesus. Aron nga mo surrender na lang ni siya, dili na siya mo padayon sa nga misyon. Muuli na lang siya dito sa langit. If successful, ang unahuna sa yawa, if successful, the world would forever be under his dominion. But unfortunately, ang katuyuan sa yawa wala madaugon. Kaya si Jesus nahimong nagamadaogon dito sa Kalbaryo sa cross. Calvary is the final battleground to determine whether this world is forever lost or redeemed through the blood of the Lamb. The unfallen world, ang kalibutan nga wala mahulog sa pagpakasala. Brothers and sisters, they are watching in horror, breathlessly watching in horror, unsa ang nitabo ni Jesus sa diha nga si Jesus has decided to go to Calvary. Will Jesus will be able to go through the inconceivable suffering? Kanang walay sama nga pag-antos, walay sama nga kapait. Satan makes it impossible for Jesus to pass the ordeal, to claim ownership of this fallen world. So gihimo yun ni Satan. Ang pinakalisod, nga, imposible yun. Gitanaog yun sa yawa, kini muli akong buhaton, di na yun maagwantan ni Jesus, musurrender na ni si Jesus. Gamito na niya ang iyang divinity, o niya, pauli na lang siya dito sa langit. Brothers and sisters, Satan has failed. Christ was successful, siya ang mission din sa kalibutan. At Calvary, Jesus won the battle for humanity against the devil. Mankind is no longer under the dominion of the darkness, but in Christ. Christ's victory is our victory by faith. Brothers and sisters, napildi ang yawa makaigsunan. Christ won the battle dito sa Calvary. O kami daog man si Jesus dito sa Calvary, by faith, kung iatubag nato ang kaaway, bisan pag-unsa mga pagsulay, by faith, trusting in the power of Jesus, the power of God and Holy Spirit, by faith, mudaog ta. But without Christ, we cannot stand. So we need Jesus, we need the Holy Spirit, and we need God na mag-uban sa atong kinabuhi aron magmadaogon kita diri sa atong pagkinabuhi sa kalibutan. At Calvary, mga kaigsunan, Satan is a defeated foe. Pildi ang kaaway. At Calvary, the sin of the world were atoned. Ang sala sa kalibutan na bariyan by the precious blood of Jesus.
nga maoy nagluwas kanato mga kaigsuunan. Nga maoy mibugti sa sala nga ato nga gihimo, we were atoned, napasaylo ta mga kaigsuunan by the precious blood of the Lamb, Jesus Christ our Lord. At Calvary, the world was reconciled with God because si Jesus, nihatag siyang kinabuhi aron nga ma-reconcile ta sa mahan. There was no more veil, makaigsunan. Wala na'y kurtina, makaigsunan, nga nag-separate ka na to sa Ginoo ug sa tao. But Christ has reconciled it. Christ is our mediator. Og napasig-uli ta ngadto sa mahan. At Calvary, it was a victory over death. Nga ang kamatayon, gipili na ni Jesus. Nidaog si Jesus makaigsunan. Think of that, when Jesus died, the righteous in Jerusalem were resurrected. They go to the city of Jerusalem and they appeared to many people. And now, the people, ang magkatawan sa kalibutan, lakip kita, dunay paglaom, nga kung mamatay ta, doon na tayo pagkabanhaw, nga gisaad sa Ginoo alang sa mga matarong. But I hope, nga sa ato untang panahon mo balik si Jesus, aron din ta makagi og kamatayon. At Calvary, makaigsunan, ang kaluwasan ato nga nabatnan, pinaagi ni Jesus. And that is very important. And that is why, makaigsunan, we need Jesus in our lives. Gikinahanglan nato si Jesus sa ato nga kinabuhi. Kay without Christ, wala gyud tay kaluwasan. At Calvary, mga kaigsunan, mao na ang ultimate nga naghatag kanato og kaluwasan. Ephesians 1 verse 7, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sin in accordance with the riches of God's grace. So doon natay kaluwasan diha ni Jesus. Iyatang giredeem, iyatang gipurgive tungod sa dako kaayo nga gugma, grasya sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Akong lauman mga igsuon, ganining gabi una, sa atong pagpamalandong sa kamatayon ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross, dili ta magduha-duha nga ato siyang dawaton. Nga himuon nato siyang Dios o Ginoo sa ato nga kinabuhi. Nga ato siyang dawaton nga Savior sa ato nga kinabuhi. Kay kung wala siya, wala tay kaluwasan. Mga igsoon, nining gabi una, kung wa pa nimo dawata si Jesus sa imong kinabuhi, it's about time nga imong dawaton si Jesus nga imong personal nga manluwas. Kay kung wala siya, dili ka makabaton og kaluwasan. Kung wala siya, kining kalibutan na wala na ipaglaom. Pero tungod ni Jesus, nakabaton kita og kaluwasan, makabaton kita og kinabuhi nga dayon, nga iyang gitagana alang sa mga matarong. The Lord will be with you, my brothers. May the love of God will touch your heart today. His Holy Spirit will touch your heart tonight and make a decision for Him. O sa mga nagkinabuhi na nga naa si Ginoong Hesus sa inyo nga kinabuhi, sa atong kinabuhi, ipadayon nato ang pagkinabuhi nga mga katawhan nga giluwas na ni Ginoong Hesus og magkinabuhi nga matarong og ligdong hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Idoko nato atong ulo sa pagampo. Ginoo, salamat kayo nining gabi una. Salamat nga mianhi ikaw sa kalibutan. Unya imong gihatag ang imong kinabuhi. Gilukat nimo ang among mga sala didto sa Kalbaryo sa krus. Salamat kayo Ginoo. Niya ang kaluwasan nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Kay kun wala ka, wala mi kaluwasan. Pero salamat nga ikaw gayud mianhi ug tungod sa imong paghatag sa imong kinabuhi sa matag usa kanamo, doon na kami kaluwasan nga nabatnan sa among pagtuo ug pagsalig nga na kanimo. Ug salamat nga kini nga kaluwasan nga among nabatnan gikan kanimo, amo ning ampingan
o ang amo nga pag-alagad nga kanimo makita sa among kinabuhi nga kami nagkinabuhi nga matarong og ligdong nagsunod sa imong kabubuton sa imong mga kasuguan. Salamat kayo Ginoo kanining gabi una. Katunguban namo nga makigsunan, magilaan nga wa pa niya nadawat si Ginoong Hesus nining gabi una maghimo sila sa desisyon sa pagdawat kanimo. Ug makauban namo sa pag-alagad ug sa imong pagbalik maluwas sila kauban kanamo magapuyo sa langit nun nga puloy-anan ug sa bag-ong nga langit ug sa bag-ong yuta nga imong itagana alang sa mga tarong nga wala nay kamatayon, wala nay balatian, kung dili kami magamalipayon hangtod sa kangturan. Salamat ang imong grasya among nabatnan gikan karon ug salamat nga ikaw magpanalangin kanamo amo ning giampo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.